Mga menor de edad nga na-rescue gikan sa Australian National gito ang gibugaw sa kaugalingon nilang mga inahan. Children's Legal Bureau naalarma sa maong kaso. American National nga kanisakop sa US Special Forces gipatay didto sa Dalagit. Dugang piniriso sa CPDRC nataptan sa sakit nga tipdas. Mga kabanay sa mga inmates di una pabisitahon sa prisuhan. Ang lungsod sa Konsolasyon mo'y dunay labing daghang binilanggo nga nalambigit sa ginadili nga drugas. Gipangtaktak sa mayor ang mga adik nga empleyado sa Cebu City Hall. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 27 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Akos Dennis Tanok. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Girekomendar sa Department of Health nga di una pabisitahon ang mga kabanay sa manasakit nga sa tipdas sa Cebu Provincial and Rehabilitation Center. Gipa-monitor sab sa DOH ang mga pagkaon sa mga nasakit nga inmates. Jinky Bargio, Sugindimi. Hangtod nga di maayo ang 42 ka mga piniriso nga nataptan sa sakit nga tipdas sud sa CPDRC, did-an un ang ilang mga kabanay nga makaduaw kanila. Kini mo'y rekomendasyon sa Department of Health ngadto sa jail warden sa maong bilangguan aron malikayan ang pagdaghan sa kaso sa tipdas. Kung mahimong ta ang katong mga masakiton pa nga inmate i-suspend unta ang iyang visitation rights unya na makabalik og bisita iyang mga relatives o family members kung maayo na siya. Kasamtangang gi-isolate ang tanang masakiton sud sa maong pasilidad. Gitambagan sab sila sa DOH sa paggamit og mga face mask kung makigatubang sa ubang tao. Ang problema lang kung pasagdan, chances is kanang ma-develop siya og pneumonia o any respiratory illness pwede mo set in. Kagahapon, nang apud-apud na sabang DOH ug vitamin A ngadto sa mga binilanggo, labi na kadtong gipang tipdas. Ang mga pagkaon sab sa dunay mga sakit, istriktong ipamonitor sa DOH sa mga sakop sa Dietary Department sa CPDRC aron di na mosamot ang katul-katul sa panit sa mga masakiton. If we could only bring all our children for immunization. It's a matter of parents bringing their children to the health center because the government has provided everything for immunization to children. Jinky Bargio, News 5. Ang pagkahuot sa mga binilanggo sud sa selda maong hinungdan kun nganong daling nagtakod ang mga binilanggo sa sakit nga tipdas. Aduna untay igong luna alang sa expansion sa CPDRC apan wa pay plano ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo alang sa pagtukod niini. Suginlimig King Perez. Kini si Richie nga bag-o pa nga nanganak ni atong Abril. Siya ang labing unang babae nga natakdan og tipdas o measles sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Naglabad ang iyang ulo o adunay dugo sa iyang ilong human sa pagsunggo. Sakit ang ulo nito. Okay. Human sa check-up, gida siya sa usa ka bakanteng selda aron malikayan nga matakdan ang ubang binilanggo. Matod pa niya, 12 sila ka mga binilanggo sud sa iyang selda. Karong adlaw lang, unom ka mga inmates ang nasayran nga adunay tipdas. Sa kinatibukan, 48 ka mga binilanggo ang adunay tipdas sukad Hunyo 9. Matod ni Jail Warden Bobby Manansala, nga 27 na lang ka mga pasyente ang giobserbaran sa pagkakaron. Human maayo na ang uban. Okay naman, atong na disulit dire. Anaa sa 1,971 ka mga inmates ang anaasud sa CPDRC sa pagkakaron. Matod sa jail warden nga analang sa 1,400 inmates ang capacity sa maong bilangguan. 1,200 ra atong subing 1,400. Oo, living comfortably. Atong inmates kung maghigda gyud tag sa lagbang. Wa gyud maghigdag sa Aduna untay usa ka hektarya nga luna alang sa expansion sa maong bilangguan. Apan mag-agad lang ang pagpalapad sa CPDRC kang Governor Junjun Davide, sanglit wa pay gigahin nga pondo ang Kapitolyo sa pagkakaron.
Amo ni paglingkod yung gobernador. Amo ni gi-open na yan ngadto sa last December na kan. Oo, amo ni gi-open na kung pwede ato pasunod dito. King Perez, News 5. Nagkadagan sabang ihap sa mga nasakit sa gituang tipos sa lungsod sa Bourbon subay sa wahing tala sa Department of Health. Suginlimi Jinky Bargio. Atong kaso nakuha Sa labing uwahing talaan sa Regional Epidemiological Surveillance Unit Conreso sa DOH-7, nasuta nga 84 na katawo ang dunay sintomas sa typhoid fever kon tipos gikan sa tulo ka mga barangay sa lungsod sa Bourbon sa amihanang Sugbo. 7 na sabang nakumpirmar nga nagpositibo sa typhoid sukad miigo ang epidemya sa barangay Lugo, Clavera ug Kahel, duha ka semana na ang milabay. Mato ni Dr. Renan Simafranca, posibleng musaka pang ihap sa mga nasakit, labi na nga wa pahimpit nga nasolusyonan ang problema sa water system sa nahisgutang mga lugar. Di pa na ito maingon control na ato pang gimonitor ang situation basin doon ay madugang. Active gud ang ilang case finding for those mga balay o mga purok na murag wa nila makita dito sa health center nga nagpa-check up. Mao nga girekomendar sa DOH ang dinalian nga pagpaayo sa water facility sa Bourbon human na matikdan nga peligro kini sa tanang matang sa kontaminasyon. Wala gyud perimeter fence ba? Na ganing mga ero, mga kanding adto mismo on top sa spring box. Yan ay mga linabhan ipatong gani sa cover mismo sa ilahang spring box. Na medyo dilapidated na sad no nga sayon kayo pag sip in sa mga contamination o pagsuot sa tubig. Gawas sa mga tambal nga ilang gihatag sa tulo ka health centers, nagbilin sab sila og usa ka drum sa chlorine, portable filtration equipment ug mga life straw nga mahimo nilang magamit. Posible sab nga magpahigayon og mass treatment sa mga naapektuhang mga lugar. Padayong awhag sa reso ngadto sa katawhan. Katungwa pag magpakonsulta, dapat magpakonsulta gid sila. If ever na ay mga simptomas nila sa tipos like hilanat, niabot na og usa ka semana, duha ka semana, siglabad ilang ulo, unang kinahanglan gud magpakonsulta, and then na po tayo libre nga tambal i-provide sa LGU. Jinky Bargio, News 5. Napasakaan na og kaso ang Langyaw nga gingong nalambigit sa child pornography ug human trafficking nga nadakpan nitong Martes sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova. Samtang nabalaka karon ang Children's Legal Bureau tungod sa kadaghang batanon nga nalambigit sa ingon. Ryan Sorote, Suginlim. Gawa sa 15 ka mga batan-on nga na-rescue ni atong Martes sa hapon gikan sa kamot sa Australian national nga si Peter James Robinson. Matod sa Children's Legal Bureau, mao kadtong ikaduhang batch kay ang unang batch nga moabot sa 36 ka menor de edad nga babae ug lalaki kasamtangan nila karong ipangita. Lakip ni ini kadtong batan-ong babae nga unang midangop kanila nga mao'y hinungdan nga natigayon ang pagsikop sa Australiano. Matod sa Children's Legal Bureau, alarming ang kadagan sa mga biktimang batan-on. Alarming siya in a sense nga karon pa mi kasuway ginani kadako nga scale. We tried of course 5, 6, 7 children pero 15 to 20 to 36 that's too much. Lakip sa gipangita ang mga ginikanan sa mga batan-on aron makuha ang testimony ug mapaubos sa counseling aron mahunong ug malikay na sa maong binuhatan. Lain nilang gikabalakan kay dunay mga ginikanan mismo mao mubugaw sa ilang mga anak aron makakwarta sa mga langyaw nga mobisita ug mopuyo sa mga resort sa Sugbo. We need their cooperation, otherwise kanang we will seriously study good kanang filing of cases against katong mga gipang-identify sa mga bata nga parents nga ningpuyog nila sa resort. Naobserbaran sab sa CLB ang trending sa mga langyaw din kasagaran kanila nagbase sa kauluhan og tuyo lang mo bisita sa Sugbo alang sa malaway nga serbisyo. Nasayran nga ang Pilipinas na apel sa top 10 sex tourism destination tibok kalibutan. We hope nga something will be done by the Lapu-Lapu City government, by the province, by the Cebu City government. Tanang gobyerno siguro dapat himuon cause for concern. Samtang gipasakaan na kagahapon og sumbong kalapasan sa anti-pornography law, child abuse ug expanded anti-trafficking law si Robinson. Apil sa gikiha og trafficking ang 17 anyos nga babae nga bugaw nga giingong kakonsabo sa langyaw.
diretsong giduso sa piskalya ngadto sa korte ang sumong batok sa mga akusado, humanwa sila mi-avail sa preliminary investigation. Gi-question sa kampo sa akusado ang legalidad sa pagdakop sa langyaw, hilabi na kaway napakitang warang ang kapulisan. Muduso og motion ang kampo sa akusado aron mabasura ang mga pasangil. We are going to file a motion to quash the information based on the ground that the court has no jurisdiction on the person of the accused because the arrest is illegal. Ryan Sorote, News 5. Nasusi na sa otoridad ang ubang butang sa Australian National nga dunay mga file sa hubo nga mga menor de edad. Nasayran nga gawas sa mga batanon, duna say mga hulagway nga tapad nila ang mga babaeng gituohang ilang mga inahan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Liability ang ginikanan nga muyo sa ilang anak. Mibahat si Cordova Police Station Chief Senior Inspector Alexander Nunez nga ikihasab nila ang mga gidudahang inahan nga uban sa mga menor de edad atol sa pag-rescue sa mga bata niadtong Martes, human nila nadiskubrihan nga uban kining mi-post og hubo sa mga bata. Nakitaan kini sa mga hulagway nga nakuha gikan sa flash drive sa 51 anyos nga Australian national nga si Peter Robinson, human kini gidakop sa usa ka resort sa Cordova. Dunay mga litrato nga naglingkod ang mga bata sa katring nga naghubo uban sa gituuhang ilang mga inahan. Mas nakapait kay dunay mga litrato nga gisugo ang mga batang babay sa pagduwa sa ilang mga kinataw. Kung mailhan na sa Cordova Police ang mga gituuhang ginikanan nga apil nga nagpost nga naghubo kuyog ang ilahang mga anak, dako ang posibilidad nga mapasakaan sila og nagpatong-patong nga kaso nga anti-human trafficking, anti-cyber pornography ug anti-child abuse. Atong kanang plano nga i-identify nato ang katong adult nga nasa picture. Then atong i-kuan if taga-diin siya, i-conduct profiling niya, i-locate. Matod sa mga bata, ang 17 anyos nilang kauban nga mibugaw kanila, maoy mikuha sa mga hulagway alang sa langyaw. Si Robinson padayong nang himakak sa mga pasangil. Duda ni ini nga napagan lang siya sa away pamilya sa iyang mga higala dinhi sa Sugbo. Does the USB belong to you, sir, or was it just planted evidence? I have no idea. I don't know what's going on. So it's not yours, sir? I don't know. I can see anything. I don't know what's happening. But how about the allegation, sir, that you allegedly took pictures of children naked, sir? Is that true? Yes. Matod ni Nunez, human sa sunod-sunod nga raid sa mga cyber sex den sa Cordova, wa na sila'y na-monitor nga presensya ni ini sa lungsod ug nagduda silang mibalhi na kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu, diin nagpuyo ang mga na-rescue nga mga bata. Makigalayon sila karon sa Lapu-Lapu City Police Office sa pagronda unya sa maong mga cyber sex dens. Ug subay sa mando ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Guilliamac, suruyon nila ang tanang barangay sa Cordova pag-monitor sa mga foreign nationals. Conduct inventory and sana foreign national na din sa atong area, then conduct profiling unsa ilang activities dinhi sa KUR. Hugot sab nga ipatuman sa Cordova Police ang ordinansang nagdili sa pagsud sa mga tinunan sa internet cafe matag school hours ug sa ilang curfew ordinance alang sa mga minors matag alas 10 sa gabi. Tambag sab nila sa mga ginikanan nga i-monitor ang internet activity sa ilang mga anak aron malikayan nga musud sa mga laway o mga online dating sites. Andrea Patenya, News 5. Anakaron sa kustodiya sa Provincial Environment and Natural Resources ang napo ka mga langgam nga nasakmit ato sa bypass operation uban ang DNR-7 sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Gila ang unom niini nga mga Philippine kokato nga mga critically endangered species. Nagkantidad kuno og kinig 12,000 pesos matag usa. Dunay duha ka Philippine Hawk Eagle nga dunay estimate value nga 6,000 pesos matag usa. Usa ka Serpent Eagle nga mo kantidad og 2,500 pesos ug dunay say usa ka Amethyst Brown Dove. Wa pagibutag ang mga ngan sa mga nagbaligya niini samtang parayon pa ang pagtumbok sa supplier sa maong mga langgam. A friend of mine forwarded to me nga na-text lagi siya about this kining mga baligya nga mga langgam. So I said, okay, let's see what we can do. Muna nga pag sige tatik sanay nakuan kita to siya nga nibaligya sa tuwa.
Kasong kalapasan sa Wildlife Resources Reservation and Protection Act mo'y atubangon nga kaso sa duha ka mga tawo nga nag-deliver unta og mga budyo nga gikan sa Zamboanga. Samtang Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force mihangyo sa tanan nga magtinabangay sa pag-amping sa kalipukan og sa mga kahayupan. Sugilimi Ryan Sorote. Sud sa prisuhan nagsaulog karong adlaw sa ing adlaw na tawhan si Delphine Hocosalem uban ng iyang driver nga si Ronel Tumakas. Nadakpan sila sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force niadtong Miyerkules sa lungsod sa Mindanilla tungod sa ilang kargamentong nga mga endangered shells. Kagahapon, wa mahuman ang pagpasaka og subong sa task force sa ilang kalapasan sa Section 97 sa Republic Act 8550 kunang Fisheries Code of 1998. Wa na miluwat og pamahayag atubangan sa kamera ang mga dinakpan apan ilang gibutyag off-cam nga ilang nang gidawat ang nadangatan nila karon. Dugang nila nga maapil unta sa pagkapriso ang gipangita nga tag-iya sa shipment nga si Estanisilo Pipito Sr. taga Barangay Sawang Calero, Dakbayan sa Sugbo. Inay kalapasan sa Fisheries Code ang ipasaka batok nilang Pipito o ang duha ka mga dinakpan, giusab kini sa task force ngadto sa kalapasan sa Wildlife Resource Conservation and Protection Act. Ubos sa Section 27 sa mga balaod, gidili ang pag-transport sa mga wildlife resources sama sa mga budyong. Yes, warning ni siya. And I promise nga ito din tinadon sa uban ng atong madakpan pa nga mo transport o mukuha o sa mga endangered species na ito nga resulod sa probinsya sa Sugbo. Dili, wata magtiyaw-tiyaw sa ito ang pag-enforce diri sa diri sa probinsya sa Sugbo. Giauhag ni Madrigal ang local government units nga tagan og pagtagad ang pagproteher sa kalikupan og wildlife sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar alang sa sudod nga mga henerasyon. Laing hangyo sa task force nga makig-alayan sa ilang buhatan kundo na sila'y mahibawan nga mga illegal shipment sa mga protected wildlife and resources. Ongoing po ng ato ang investigation. Gisulayan na ito karon og open up kung say atong makuha nga makuha na ito gid masubay gid nato kinsa gid tagiya aning asagikan origin niya tagiya dito kaning diri labi na gid diri sa Cebu og kinsa gid ang pick up ani. Ryan Sorote, News 5. Nalandig sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka ginganlan og Niño Gador 31 anyos taga Barangay Kalunasan humantig basa sa ulo sa suspect nga nailalangsangan nga ayan. Ang mga batanong silang Dave Cose ug Renel Igonia nga nag-angkasay og motorsiklo mo'y midala sa biktima sa Tambalanan. Matud sa duha nga pasado alas 3 ganihang kadlawon, ilang naagian sa luyo sa simbahan sa Guadalupe ang biktima nga nangayog tabang sa upat ka tawo nga nagsakay sab og motorsiklo apan wa kini hunungi. Si Cose nga naluoy mo'y miingon sa nagdrive sa iyang gisakyang motorsiklo nga hunungon ang biktima aron madala sa Tambalanan. Ang sugal, gikan nila sugal. Nagian na mo niya, amo siyang alsa kay duoy siya gayo. Dahil siya dili mi mo alsa. Kargo di konsensya sa damo sad. Paano man to? Antak? Oo, murag antak. Naman siya. Ya. Ganun tigbas mo siya. Kuan man kanang murag kuan tingay pildi na nawa. Patay ang usa ka American national nga kanisakop sa US Special Air Force human pa uwan ni og bala sa nag-inusarang wa mailhing mamumuno kagahapon at tubangan sa iyang panimay sa lungsod sa Dalaget. Gingong dunay kikaaway ang biktima niadtong Sabado. Ryan Sorote, Suginlimin. Gawa sa iyang panimay sa Barangay Balud, lungsod sa Dalaget. Nahagba ang 53 anyos nga si Stephen Ray Gonto human kalikuwa og bala sa wa mailhing mamumuno kagahapon. Giingong naghuwat ang biktima sa iyang kasabot nga nagdilog sa kinan dihang miabot ang gunman sakay ang scooter nga color puti ug yellow. Sa nakuhang footage sa CCTV, misibat paingon sa argaw ang mamumuno. Daling may pahigay ng roadblock ang kapulisan sa kasigbit ng mga kalungsuran apan way nakasugat sa gunman. Actually, nakakita pero di sila ka-describe kaya di man nila familiar ang mga tao. So, posible di ka taga-dire? Posible nga, di gito taga-dire. Di mo minusa na po sa magpinusilan ang naangkod sa biktima, din 13 kabasiyog o sa kaslag sa kalibre 45 ang na-recover sa crime scene. Kiulagway sa kapulisan nga dili professional gun for hire ang mipatay ni Gonto apan tuyo giniini nga mapatay ang American national nga usa ka kanisakop sa US Special Force. I think dili siya professional kay when you look at the buwan, daghan og bala nga nagamit ba. Motibong personal grudge ang gisubay sa kapulisan sa pagpatay sa langyaw. Kay doon na nakinakaaway nga usa-usab ka langyaw ni atong Sabado. Apan base sa police blotters insidente,
Nagkasabot ra ang duha ka langyaw. Giingong pipila na kahigayon nga gireklamo ang biktima kay manapat og manghagit kini kun mahubog. Duha pa ka buwan nga nagpuyo sa dalaget ang biktima uban ang iyang pinay nga asawa human sila namalhin gikan sa Nueva Ecija. Posibleng nawar siya ang biktima human kini napadani adto sa gubat sa Iraq. Doon na may info nga na is si kanang survivor dito sa Iraq War. So war break na? May ana. Wala na siya trauma ba sa Ryan Sorote, News 5. Tabangan sa Provincial Intelligence Branch ang kapulisan sa lungsod sa Dalaget aron daling masulbad ang kaso sa kamatayan sa American National. Gusto sab nga palapdan sa PIB ang Foreign Nationals Keepers Network aron ma-monitor ang mga langyaw sa Sugbo. Andrea Patenya, Suginlimi. Muabag ang Provincial Intelligence Branch sa Dalaget Police Station sa investigasyon sa pagpatay sa Amerikanong kanhisakop sa US Special Force na si Steven Ray Gornto. Mato di PIB Chief Superintendent Rodolfo Albutra, aduna na sila gitanaw nga mga possible identities nga gidudahang sakop sa Gun for Hire group. As of now, we're sending teams to support in the investigation. We conduct profilings. Gitanaw na to ang possible motive sa killing. At the same time, we're looking into the involvement of some local personalities nga itong dimonitor diha that are engaged in gun for hire operations. Nagduda sab si Dalaget Police Station Chief Police Inspector Rico Emperwa nga di taga Dalaget ang gunman kay di kini pamilyar sa mga residente sa lugar. Di sab kuno makatabang ang CCTV footage kay di maklaro ang naong sa suspect ug bugtong ang sinina og kolor sa motorsiklo ray nakita. Nakita nila nga pag ibat na niya ang ibalik niya sa operasyon going to the north side, particularly going to Argao. Nakita niya motor na naka-helmet siya wearing white sweatshirt naka-upan. Duna say mga motibo nga gitunaan ng PIB apan di pa kini nila ipagawa sa publiko. Wa sab gilimod sa kapulisan ang posibilidad nga basin og langyaw ra sabang nagpaluyo sa krimen. Subay niini buot palapdan sa PIB ang Foreign Nationals Keepers Network sa Sugbo usa ka proyekto sa Philippine National Police nga gitumong sa pagkuha og records sa mga langyaw dinhi sa nasud alang sa mas daling koordinasyon tali sa PNP. Pinaagi sa pag-register sa mga langyaw sa maong network, mas dali silang matabangan sa kapulisan sa ilang mga panginahanglan labot sa seguridad. Dinhi sa Sugbo, una na kining naestablisar sa lungsod sa Moalboal. We are coordinating with the foreign nationals who are residing or temporarily residing in our AOR so that there will be a good communication between the law enforcement and these foreign nationals. So whatever their needs sa ilang kikinahanglanan and at the same time what will be the needs of the law enforcement sa ilahang mga constituents sa mga kaparehas nilang foreign national, this will be an easy communication to us. Dugang ni Albutra, makabenepisyo sab ang kapulisan ni ini kay ma-monitor nila ang mga kalihukan sa mga foreign nationals, pagsuta kung nalambigit pa kini sa illegal nga binuhatan sama sa human trafficking. Andrea Patenya, News 5. Anda buhatag og police escort ang Cebu Provincial Police Office ngadto sa prosecution lawyers nga nagkupot sa kaso batok ni Casiano Abduhan alias Tatay Loloy Jr. Kini subay sa hangyo ni Vice Gobernador Agnes Magpale, human na matikdan nga daghan kaayong supporters ang giilang Dios Amahan nga magpanon sa korte atol sa hearing sa kasong serious illegal detention o legal possession of firearms. Si Tatay Loloy Jr. gipasangin lang mitanggong og miabuso sa pipila ka mga sakop sa ilang grupo sa ilang panimay sa lungsod sa Balamban. Mato ni Provincial Intelligence Branch Head Police Superintendent Rodolfo Albutra, wa pa niya madawat ang formal nga hangyo sa Kapitolyo apan di sila magduduha sa paghatag og area security sa ilang mga abogado. It depends on the request of the Vice Governor kung sa iyang area kung mga siya road security, we could provide that. If he request she could request she wants area coverage, we could provide that both covert and overt personnel. Ang lungsod sa Konsolasyon ang dunay labing daghan nga mga binilanggo nga nabalog sa CPDRC nga nalambigit sa gidili nga drogas. Nasayran gikan sa statistics sa mga bilangguan nga magkasikbit lang ang mga lungsod nga nasud sa top 10. Si King Perez alang sa special report.
Subay sa talaan nga gipangayo ni ining inyong tigbalita sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center na sayran nga ang lungsod sa Konsolasyon adunay labing daghang inmates nga nabalhog sa CPDRC nga adunay kalambigitan sa gidiling drogas. 128 ka mga inmates ang nabalhog sa lungsod sa Konsolasyon sa wa pa kini gibalhin sa CPDRC. Naabtan sa News 5 kining duha ka mga binilanggo gikan sa lungsod sa Konsolasyon. Mutambong silang arraignment karong adlaw sa managlahing kasong adunay kalambigitan sa drogas. Apan matod nila, not guilty ang ilang itubag sa husgado. Sanglit gitumuan lang sila og ebidensya sa kapulisan. Si Tatay Tirso gipasakaan og kasong possession of illegal drugs ug nabilanggo na sud sa 3 ka semana sa CPDRC. Resiga ko, sakitan kay kung naabot ko dire. Sa magutaban sa mga ginikanan nga masakit to nga naman ko dire. Samtang kining 19 anyos mag-atubang og kaso, human masakpi kuno nga nagdaog stick sa marijuana gawa sa giatubang nga kasong qualified theft. Sayop lang ko niagi ko sa isa ka lugar nga no trespassing ko. Nag-sit up ko sa isa ka guard, gidala ko sa outpost sa police station. Napasanginlan ko og nanguha daw kog item sa isa kanila ka establishmento. Mo to nadala ko sa outpost sa police station, giimbestigar ko sa police. Wala ko kahibalo kay hubog kayo ko. Pagkadala na ako sa police station, jud gikapkap ko sa police, nakuhaan kog marijuana isa ka stick. Mao to gifailan kog kaso nga ilibin. Ang lungsod sa Konsolasyon gisundan sa lungsod sa Liloan nga ikaduhang adunay labing daghang drug-related nga mga binilanggo. Ikatulo ug ikaupat sabang mga lungsod sa Dalaget ug Argao, samtang ikalima sa maong talaan ang lungsod sa Balamban. Ikauno magikapito ang mga lungsod sa Tuburan ug Moalboal, samtang ikawalo ang lungsod sa Badian ug Compostela. Ikasiyam ang lungsod sa Barili ug ikanapo ang mga lungsod sa Dumanhog ug Asturias. Masayran nga ang mga lungsod nga nasud sa talaan, mga kasikbit nga mga lungsod, sama sa lungsod sa Konsolasyon, Liloan ug Compostela dito sa Metro Cebu North. Mga lungsod sa Dalaget ug Argao sa Southeast Cebu, mga lungsod sa Tuburan, Asturias, Balamban nga nahimutang sa Midwest Cebu, ug mga lungsod sa Barili ug Dumanhog ug Moalboal ug Badian sa Southwest Cebu. Sa pakighinabi sa News 5 ni Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kon si PADAC Executive Director Joey Herrera, wa pa siya masayod sa maong statistics gikan sa CPDRC. Apan nang hinaot kini nga makatabang ang maong datos sa ilang kampanya batok sa illegal drugs. Subay sa talaan, ang mga lungsod sa Tuburan ug Moalboal pa ang gipaubos sa PADAC sa random drug test sa mga empleyado sa munisipyo. Tanawon sa akong lista ko, so wa ko ana nga listahan kato imong nga top 10. Si amo tanawon kung unsa ako i-presentar ni board member Ivy o ni governor. Then we'll see kung unsa na. Matud pa ni Jail Warden Bobby Manansala nga padayon ang pagpatuman sa hugot nga seguridad sa CPDRC. Labaw na nga adunay mga taho nga makalusot ang gidiling drogas ngadto sa mga binilanggo. Sa pagduma ni Manansala, upat kahigayon na nga adunay masakpan nga tigdala og gidiling drogas. Bentahan kita. Bahala ng kihatag ni Madras. Ato ginangubuan diya ang babae, patuwaron. King Perez, News 5. Lima napalgan nga positibo sa paggamit sa gidiling droga sa gihimong surprise drug test sa mga empleyado sa Barangay Careta sa Dakbayan sa Sugbo. Tulo ni ini mga barangay tanod nga naglakip sa duha ka tanod nga lalaki ug usa ka tanod nga babae. Positibo usab ang usa ka babae nga na-assign isip barangay environmental officer ug laing babae nga sakop sa gender and development. Matod sa pangu sa COSAP nga si Dr. Alice Utlang, ang nakit-an nga positibo sa paggamit sa gidili nga drogas, automatic nga ma-enroll sa libre nga rehabilitation. Way positibo sa paggamit sa gidili nga droga sa gihimong surprise drug test sa mga empleyado sa CPDRC. 34 lang ang na-drug test tungod kay ang uban nagdala sa mga pineriso sa korte ug ang uban na humana sa ilang shift sa trabaho. King Perez, Suginlimi. Laing surprise drug test ang ipahigayon sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kauban ng PIDEA 7 dito sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. 34 ka mga nagbantay sa bilangguan sa lalawigan sa Sugbo ang gipaubos sa drug test. Sa screening test sa mga samples, way empleyado nga positibo sa paggamit og gidili nga drogas. Matud ni si PADAC Executive Director Joey Herrera nga dugay ng gimando ni Governor Junjun Davide ang pagpasusi sa mga empleyado sa bilangguan. Ang resulta sa drug test mausay mo validate sa mga taho nga adunay palusot sa droga sud sa mga selda sa CPDRC. Tingali after this murag makuanan si governor ba nga at least assured siya nga iya mga empleyado diri dili jud mo kamitay drogas.
Gitun-an pasab ni Herrera ang pagpahigayon og laing drug test sa mga sakop sa CPDRC tungod kay managlahi ang mga shift sa mga tigbantay sa prisuhan. Una nga kung palilitan man gana ang empleyado diri facilitate or guide in cohorts with kanang musud, then dakong posibilidad nga magamit po sila drogas. Matud sa jail warden sa CPDRC nga ipataktak niya ang mga sakop nga masakpan nga tigamitan og drogas. Namagay mga sipat pero ako tanaw nga di ka mahunay nako. Ato taktakon sa bisyo. Ato ko may dismissal. Wahalang julugan mo sa tawo civilian personnel mo dia. King Perez, News 5. Gitaktak sa City Hall ang mga empleyado nga napalgan nga tigamit sa gidili nga drogas. Matud ni Mayor Michael Rama, dili siya uyon sa sugyot sa Pangulo sa COSAP na si Alice Oclang nga hatagan og second chance ang mga empleyado nga naadik sa drogas. Alang sa mayor, ang kagamhanan sa dakbayan sa Subo dili usa ka rehabilitation center. Barangay is not a rehabilitation center. As simple as that. A barangay is a service center. And if you will be manned by people with drug tendencies and into drugs, what kind of a barangay are you having? Madungagan og 20 ka mga classroom ang eskwelahan sa Guadalupe Elementary Schools. Ang groundbreaking ceremony gipanguluhan nila ni Mayor Michael Rama og PAGCOR Chairman Cristino L. Naguit Jr. Usa ka 4-story building ang tukuron sa PAGCOR sa maong tulunghaan. Samtang gipanghimakak sa PAGCOR Chairman nga nakautang og dako ang maong buhatan dihang milingkod siya isip Pangulo niini. Iyang gipangtin-aw nga utang kini sa milabay nga administrasyon nga iya lang nasunod. Gani gibayran na nila ang katunga sa 5 billion pesos nga utang. Mikunod karon ang kaso sa malnutrition sa tibok Central Visayas matud sa National Nutrition Council kun itandi sa nakalabayng tuig. Sa Operation Timbang sa National Nutrition Council, migawas nga naguna sa talaan sa undernourished nga mga bata mao ang lalawigan sa Negros Oriental, gisundan kini sa Subo dayon ang Siquijor ug katapusan ang lalawigan sa Bohol. Sa may mga syudad top 3 ang dakbayan sa Gihulngan, Bay City ug Naga City. Sa labing dagong kaso sa malnutrition samtang ang top 3 sa labing ubos sa kaso niini mao ang syudad sa Lapu-Lapu, Toledo ug Talisay. Intervention to address malnutrition, especially along long-term to address this problem. Sa Lactation Attachment and Counseling Health o LATCH uban ang Department of Health ang pag-agni sa mga inahan nga mag-breastfeed alang sa ilang mga masuso ini nga mogamit og commercial milk. Matod ni Mela Enricoso nga ang pag-inom og commercial milk posibleng makahatag og kadaot sa panglawas sa bata. Gawas ini posible sab nga kunong mamatay ang bata. Dugang niini dunay pipila ka mga sakit nga mahimong naangkon sa mga bata nga wa gi-breastfeed kini sama sa obesity, asthma, upper respiratory infection o gastrointestinal infection. We would like to promote breastfeeding as the norm to provide nutrition for infants and young children because basically that is the norm. Sa padayong pagbarog sa lalawigan sa Bohol human sa kusog nga linog, mas daghang turista ang mibisita sa lugar aron makita ang nahimong kadaot sa maong katalagman. Gani daghan na mga investors ang gusto mububo sa ugpuhunan sa Bohol. Andrea Patenya, Suginlimig. Daghan pang tungaan sa lalawigan sa Bohol nga nangaguba tungod sa linog ang wa pa maayo, mao nga sa mga makeshift classrooms usa nagklase ang gatusan ka mga tinun-an. Gipang-relocate sab ang ubang klase, humanhok man sa Mines and Geosciences Bureau nga di naluwas ang nahimutangan sa pipila ka mga eskwelahan tungod sa 7.2 magnitude nga linog. Mato di Bohol Governor Edgar Chato nga bisan pa man niini, wa kini nahimong babag sa paghatag og edukasyon sa mga tinun-an. So, appeal na sila sa atong gitrabaho karon pagpangita sa mga relocation sites. We have relocation sites already, but the infrastructure na pod will take some few months to complete, no? So, it's not surprising that while some areas have new schools, we are inaugurating new schools, we are blessing new schools, but there are still some who are still using also the temporary shelters while waiting for the completion of the schools. Alang sa gobernador nga imbis nga masubo sila sa nahitabong trahedya, nanikamot silang makita ang mga positibong butang gikan niini. Gani daghang turista ang natintal sa pagbisita sa Bohol aron mutan-aw sa itsura niini human sa katalagman.
And the Chocolate Hills, doon namin mga 1,268 Chocolate Hills. Tuluran ng totally natunga. So that's only a few number of hills, but they also became attractions. People stop there to have their pictures taken, and geologists are exploring what's inside the Chocolate Hill. So it's another attraction. Sama sa Great Wall of China, plano sa Chato nga tawgong Great Wall of Bohol ang Wall of Rocks nga napurma sa Barangay Anonang, Inabanga atol sa pagliki sa yuta human sa linog. Buot niyang magpatukod og Fault Museum ug Geoscience Center sa maong dapit aron padayong matun-an sa mga eksperto ug magsilbing remembrance sa katalagman. The fault line, we are building a fault museum that will educate people and also put into a collection all the things that will remind people about the great earthquake that happened in Bohol. Sa Maribohok, nahimo na sab nga tourist attraction ang natural uplift sa shoreline, diin daw milayo ang dagat gikan sa Punta Cruz Watchtower. Laing gipahibaw ni Chato nga nag-abot-abot na ang dugang investment sa ilang probinsya, sama sa pagpatukod og dugang resorts, paglambo sa agribusiness ug real estate industry, ingon man pagdaghan unya sa mga call centers, hilabi na nga matauran na sila og fiber optic system. Andrea Patenia, News 5. Ipasud sa Janitorial Services Agency ang mga kanhi-gwardya nga gipatabang sa pagbantay sa Kapitolyo apan wa pay kasiguruhan ang ilang sweldo sa ilang pagtrabaho kay hantud karon wala pa sila'y kontrata nga gipermahan. King Perez, sugin nimi. Giduaw kagahapon ni ining inyong tigbalita ang mga gwardya sa Danao Provincial Hospital. Way uniform ug way mga armas ang mga kanhi gwardya sa Tactical Security Agency nga nawadan og trabaho human may expire ang security services contract tali sa Kapitolyo ug sa maong security agency. Usa niini si Ambrosio Hinimo nga unom na kabuan nga gwardya sa Tambalanan. Matud niya, gipasaligan sila sa Kapitolyo nga himuong job order employee ug maabsorb sila sa mapili unya nga security agency. Apan gibati siya og kabalaka tungod kay wala pa swelduhi dihang sila sa Black Pearl Security Agency nga gidisqualify na sa Kapitolyo. Gawas niini, wa pa sila gipirmahan nga kontrata silang pagtrabaho karon. Mo na ilang istorya pagkaroon kay outsource pa man mi. Outsource pa mi under mi sa kuan sa GO employee. After ato sa tactical sir kay absorb mi sa kuan sa Black Pearl. Wala pa mi kadawat sa Black Pearl. Outsource na sila. Wa tay GO nga mo gwardya. Usa lang si Ambrosio sa gibana-banang 60 ka mga gwardya nga gipasaligan og trabaho sa Kapitolyo. Giklaro sa Provincial General Services Office Head John Sepe na outsource ang status sa maong mga trabahador, subay sa hangyo ni Capitol Security Head Loy Madrigal. Apan dili gwardya ang ilang item, sanglit gipaubos lang sila sa janitorial services provider nga gikontrata sa Kapitolyo. So ang ako lang diha nga si Loy ask for help nga masweldohan ba ni sila nga kuan through outsource. So that's the area nga tabang ko niya. As far as the job description, ilang roles and responsibilities, si Loy na inag. Gani giila sila ni Sepe isip utility workers lang og dili mga gwardya. Kuan nga mo nang ang ilahang job description is dili good security guard, but really kuan lang warm bodies ang tabang limpyo, tabang og bantay-bantay. Kung inconsistent ang ilahang pagtan-aw sa ilahang trabaho, si Loy siguro angay mo bisita atong mga tawhana. Security gyapon na mo function pero tabang-tabang mi unsay mga kinahanglanon sa ospital but assist sila mi. Madawat lang ang sweldo sa mga gwardya kung aduna na sila mga papeles gikan sa janitorial services nga gikontrata sa Kapitolyo. Gikinahanglan usab makapakita sila og mga dokumento nga makapamatuod nga nagtrabaho sila. Kompleto sa similar yapon, nagyapoy ka ng proof of work ba? Na proof of work nga trabaho sila na daily time record, kung naaba sila diri sa mga buildings na biometrics. So, kuan na siya until kung maka-decide na ta nga nanatay bagong kuan i-award nga winning bidder sa atong rebidding. So maundang na puto sila. King Perez, News 5.
Tatuyo nga mapakita sa tanan nga dali rang makabot ang mga pangandoy sa kinabuhi, mipasiugda og basketball game ang TESDA uban ang mga PBA legends o mga piniling personalidad sa Sugbo. Ryan Sorote, Suginlimi. Gilingaw sa mga PBA legends, uban ng TESDA 7, ang mga Subuanon, pinagi silang basketball match gabi sa Cebu Coliseum. Ang usa ka team gipanguluhan ni TESDA Secretary General Joel Villanueva, uban ang iyang mahikalang kani PBA players sama nilang Bobby Jose ug Mario Aquino. Ang Picas team, gilangkuban sa piniling varsity players sa Subo, mga TESDA trainees ug pila ka mga personalidad sa Subo sama nilang Cebu City Mayor Michael Rama, Action Bisaya anchor Glenn Soco ug kani PBA player Ronel Balingit. Diin coach sa maong team si PBA legend El Presidente Mon Fernandez. Sa ceremonial jump ball, nagatubang silang Secretary Joel Villanueva ug Mayor Michael Rama uban sa Cebu Vice Governor Agnes Magpale. Sa unang segundo sa duwa, sayo nakaayong nakapasudog puntos ang grupo sa mga kani PBA players uban ang pipila ka mga sports reporters nga miapil sa maong kupunan. Sa habig sa TESDA, usa si Mayor Michael Rama sa mipasud sa unang puntos, pinagi sayang sunod-sunod nga 3-point shot, hinungdan nga nakugyaw ang mga nananaaw. Tumong sa kalihukan nga gi-organize sa TESDA, mo ang pagpakita nga mahimo ra gyud makabot ang tanan sama sa damgo sa uban nga makaduwa ug makakita sa ilang paboritong PBA players. Gawa sa duwa, mihatag sab og 14.5 million pesos na hinabang ang TESDA sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa 16 ka mga LGUs nga apektado sa bagyong Yolanda. Ryan Sorote, News 5. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!